Hello mga ka-listeners, kumusta? Ug mayong palis mga ka-listeners. Ang oras karon mga ka-listeners alauna 19 sa palis. Madag-umon mga ka-listeners, no? Murag muuwan na giniron. Karon mga ka-listeners, magbasa sa ako sa inyo mga comment ron, no? Kalabong wa pa ko'y drama nga nasugdan karon sa pag-edit, no? Magbasa sa ako sa inyo mga komento karon, no? Ang una na kong basahon mga ka-listeners si Cheerpar, no? Diyan mas daghan ka og viewers sa mga drama. Hope makapadayon ka sa mga drama diyan. Pangitai lang paagi di ka makapiright. Honestly, sa tanan nag-download sa mga dramas, imuha ra gyud ang pinaka the best. Clear ang audio. Maayo pagka-edit nimo diyan, and thanks to you. Salamat kayo, no, Cheerpar, no, sa pag-appreciate sa aning ako ang mga upload na drama. Salamat kayo, no. Diyan na ako as pag-copyright dili na dahil ma-views ang mga videos. Depende na siya sa sa copyright, no. Kaya na uban nga copyright i-block sa owner sa music, no. Mauna nga na uban nga dili ma-play siya. Pero ang uban sa okay ra i-play, ma-play ra siya, pero lang adto sa tag-iya sa music ang ang revenue, ang kita sa video, no. Maiyaha tanan sa tag-iya sa owner, sa owner sa music. Mo na siya. Pero og sharing magtunga sa kita, pero gamay ra kayo, sintabo na siya basta mag-sharing sa tag-iya sa music, no. Muna ilisod mga ka-listeners, no, basta makapiright. Pero ang pait sa copyright uban ka na i-block gyud kay di gyud siya ma-play. Nya salamat kay Cheerpar, no, sa imuhang comment. Nya si RG Chances Pokong, hi, salamat, maka-excite yun yung dramaha. Unta masundan dayon og upload, idol. Always waiting and supporting sa imong mga uploads. Salamat RG Chances Pokong, no. Natapos na gyud ang drama nga Langit Ka Kilat Ko, no. So mubasar ko, pili akong basahon mga listeners, no, kay itong mga niaging mga comment ba, no. Ngita tanig mga basahon. Si Maristel Humawan, wow, thank you so much sa upload, dol. Pero may lang dyan may hulat, dol, kay nice sa imong surrounding, dol, no. So di ako diri dapit sa balay sa mga amigo, no. So nita diri kay naay mga kahoy-kahoy ba, may mga background nga mga green, no, nindot sa mata, no. Nya si It's Miros Vlog, God bless ni mo, idol. Salamat It's Miros Vlog, no. Si Elizabeth Panuncial, wow, salamat sa maagang pag-upload, idol. Always naminaw sa mga drama nga imong gipang upload diri while nagtrabaho naka-headset, hihihi. Pa shout out OFW Abu Dhabi, thanks po, idol. God bless you. Salamat Elizabeth Panuncial, no. Ya, si Annalyn Buates, salamat, Lord, sa kanunay na pag-upload bisan og naa kay gibati sa panglawas. Amping kanunay, salamat again. Uy, day mga manok na yung shout out rin mga ka-listeners, no. Mga manok, madungog ninyo ang mga manok, no. Dili na iro ang yung madungog nga paghot. Manok na kaniyari. Nya si Kinabuhing Sugod nun. Kinabuhing Sugod, thanks kayo, idol. Ako ning giwatan jud kanindot sa views diha sa imong lugar, idol. God bless you. Salamat Kinabuhing Sugod. Lahi sa kong background kay para maiba naman ba, maiba na po, no. Karon kawanon, karon magbasa na butas sa kini ng letter G ang profile. Wow, dito na bilis. Salamat sa pag-upload, bilis mo talaga mag-upload. Keep it up po. Depende ra na, no, maka-edit dayon sa dili sad, no.
Pero salamat gyapon no kay sa mga listeners nga kanunay nagsunod og paminaw. Si Brigida Hintapa. Lord, shout out niya ko sa akong mga silingan diri sa Purok Size, Tungkaw, Toledo City. Balag dili sila kadungog ani hihihi. Din salamat sa pagbasa permi sa akong mga comments dul. Sorry kayo sa akong mga comment kay sa mga drama pa man to sa lain nimo nga vlog dul. Wala ko kabalo mabasa tanan. Sorry kayo wawa na ako ara permi ma-mention. Okay na no? Na gipili ra sad nako ang mga comment nimo no akong basahon para matagad sa dang uban no. Salamat Brigida Hintapa sa kanunay pagsunod og paminaw. Nya si Asiyam Kainoy, wow idol. Kadali ba sa pag-upload part 9? Lipay kayo ko samtang na malansa. Naminaw ko sa drama watching from Riyadh. Salamat Asiyam Kainoy. King Yo Diary, thank you Idol John sa part 9. Junior Intika, salamat Brad hahaha. Brad ang ads Brad wala yun na ko escape kay sayod ko nga makatabang nimo padayon lang ta. Salamat no sa wala pag-skip sa mga ads. Katabang lagi na no kay matigom man madugay ka ng mga sintabos ba. Matigom na siya di mudako na no. Salamat kaayo Junior Intika. Si Florita Cabuberde, thank you sir. Sir, wala palagi sumpay sa Mary Jane. Dili ako ang nag-upload sa Mary Jane no. Florita Cabuberde. Pasensya kayo kay dili gid ko mo-upload sa baan kay na-upload naman ni Radio Drama Bisaya. So siya ang nag-upload ani karon. Nga pasensya kayo. Unya si Amorlina Alcala, salamat kayo sa upload sir. May sapayan Amorlina Alcala. Roger Belgigas, kanindot sa imong plaster boss, makamingaw. Salamat sa pag-upload amping. Salamat kayo Roger Belgigas. Nya si Dana Baruro, salamat kay sir kay nanay part 9. Maghulat na pod ko sa part 10. Shout out from Zamboanga City. Shout out nimo Dana Baruro no. So ulit nang tagbasa ron kay natapos na no ang drama nga yung giatngan. Kitpi Garcia, salamat Lord. Suwat lang ko sa drama bisag madugayan kag upload og dili jud ko sa dili ko jud ko skip sa mga ads. Maay na lang no. Salamat Kitpi Garcia no. Makatabang lagi na inyong pag suporta no. Kanang dili lang mo skip sa ads dako nang tabang gid. Mary Ann Rustria, kakilig naman kayo sa ani nga episode oy. Salamat sa permi nga pag-upload boss. Way sa payan Mary Ann Rustria no. Salamat sa kanunay pagsunod og paminaw. Chirper, thank you John for all your effort na mag-upload sa drama. Always, ingat always John and take care of yourself. Salamat Chirper. Giancarlo Culago, salamat sa pag-upload idol. O isa pa yan, Giancarlo Culago. Pero ang profile, salamat idol sa upload ulit. Part na dyan. Dugay-dugay kung hulat sa part 8, murag 1 week dyan ba? Naagi pasensya kayo no, katong nasuspend ta ba na? Dugay ta ka sumpay no? Diri na natin ni sumpay sa John Radio. Gainers Terson Aguilo, thank you kayo sir, permit ko sige huwat sa sumpay ani kay excited man jud ko kung unsay ending ani na drama tapos na gyud no. Marlon Suko, salamat idol. Isa pa yan Marlon Suko. Lisel Ribusada Gumalawi, thank you po sa pag-upload. I love it. Makawala sa kapoy ug kalaay. Salamat kayo no. Lisel Ribusa Dagumalawi, Malawi din. Ya, si Dinim Oriendo, thank you so much Sir John. Keep safe always. May God bless us all. Salamat Dinim Oriendo. Saisi Morales, thank you so much. Amping na lang idol. God bless. Excited ko sa next. Thanks Jude idol. God bless. Salamat Saisi Morales. Annalyn Samsung, hello idol. Salamat kayo sa sacrifice po nimo sa mga kalipay nung tigpaminaw. Gimingaw ko sa mga shoutout nimo idol. Salamat Annalyn Samsung. Love of Airwit TV. Kanindot na jud ang sunod. Natural man jud
nga nay ads kay para kay YT og sa vlogger, no? Natural gyud nga nay ads, no? Bisod ani way ads kay wa boy di ta ka support sa atong channel kung wala ads kay kuan man magpa-load pa man ta, no? Salamat po dako sa mga ning hatag og pangpa-load, no? Sa mga ning suporta gid ba na makapadayon bisag na suspended pa akong main channel pero nakapadayon gyud ta. Salamat sa mga ning suporta, no? Si It's Miros Vlog hindutal na jud idol oy. Salamat, no? It's Miros Vlog. Nya si Emperador, thank you boss, gitiwas nimo ang drama, dili gid ko skip og ads para makatabang nimo. Salamat Emperador, no, sa pagwala pag-skip sa mga ads, no? Maricela Rawiran, thank you Sir Jan sa part 9. Sir Park, Jan, I'm happy if daghan ka ads para makatabang sa imong channel and I never skip ads and hopefully ang ubang mga viewers dili mo skip. Salamat Sir Park, no? Ligri Drums, salamat kay Dianay bag-o nga upload. Thank you kayo sir, per me gyud ko makaabang sa imong mga drama. Salamat Ligri Drums, no? Anya si Alexandra, salamat kay sir, way sa paya, no? Vince Barniso, salamat idol sa part 9. Shout out idol from Arakan Bakery, Baranda, sila Toto kag Binbin. Salamat idol. Salamat Vince Barniso sa pagpaminaw, no? Eileen Lisondra, good morning sir. Salamat sa sumpay sa drama. Langit ka, kilat ko. Salamat, no? Eileen Lisondra. Mia Corin, daghang kayong salamat sir. God bless you always. Salamat Mia Corin, no? Si Jack, shout out po ni Jacqueline Parahes, no? Human na gid ang drama nga imong gisunda, no? Brigidan Tapa, Bis Wishes, Ayesha and Luigi, no? Nagdayon gid sila, no? Aldi Janet, thanks sa pag-upload loads. Excited sa part 10. Ganda ng story, kakakilig. Mao gyud. Ginajung, thank you Lodi sa part 9. Shout out dito sa Cavite, taga Sambuanga ko. Salamat Ginajung, no? Yes, Cavite. Nimbus, salamat sir kayo, God bless you. Salamat po Nimbus. Javier Monte de Ramos, salamat sa part 9, no? So matapos agad. Ikaw lang sapat na, listening Oman from Bacolod. Thank you po sa part 9, way sa paya, no? Unya sa si RG Sanchez, kanang nakahila ka ang naminaw ba sa kasakit. Excited ko sa part 10 sa imong vlog idol. Salamat sa imong upload idol. Nindot kaayo, nakahila ko sa kanindot. Salamat RG Sanchez Pokong, no? Pancho, part 9 natabos dyan. Karon balik na ta og drama. Nindot man drama boss dyan. God bless. Balik dito sa drama, no? Kay wala man ko ikasupport na sa kuang charity vlog, no? Kay suspended akong main channel niya. Ang sweldo ko noon wa makuha, no? May na itong magamit-gamit og pang charity vlog. Bisa ginagmay lang ta ba? Pero na-suspended man. Buhay sweldo nga nakuha ito. May ma-approve sunod pohon, nag-apply para makuha ito. Nahunong ako ang charity vlog na nasugdan, no? Pasensya mga kalisinas, no? Na gini napugos. Balik na lang jud drama kay mao man atong naanda, no? Mao sa ninyong lingaw man, no? Nga salamat kaayo, no? Inya si kuan RG Chances Pokong, gikumot akong kasing-kasing sa kasakit ni tulo ra kalit akong luha nga si Anghelo na pud nangita ni Eloisa kay wa mo tambong sa kasal. Madalagi sa emotion ng ubang listeners, no? Sa drama. Analuna Canonillo, thank you so much sir sa payan. Analuna Canonillo, no? The blind guitarist, heart ani, no? Peri Unica Bienes, thank you kayo idol. Bisan maghuot akong dughan agoy. Dalagi sa emotion sa drama, no? Si Ma'am Gisuli, salamat sa sumpay Sir John, amping for me, God bless sir. Nindot kayo ng imong background sir. Uy, makamingaw maninuon ko sa among probinsya sa Baybay City, Liti.
Salamat Ma'am Gisuli, no. So murag namingawon jud mo sa lugar diri sa Pilipinas kay lahi naman ang lugar og mga views diha, no. Pero kami nga wala mi kana sa inyo sa laing nasod, no. May ganahan sa nimo tan-aw sa inyong lugar diha. Lugar sa laing nasod, no, kay wa man siya na dire, no. Salamat kay Ma'am Gisuli, no, sa imong kuan. Kanunay pagsunod paminaw sa mga drama o sa pagsuporta. Daghang salamat Ma'am Gisuli. Si Jean Ruiz, lipaya lagi nako na sumpay ayi. Gikilig ko ani nga drama. Salamat kayo. Naminaw gikan sa Riyadh, Saudi Arabia. God bless. Salamat Jean Ruiz, no? Noel Bituya, Lods na kay dramang mga eroplanong papel by Permen Corrientes Gomez. Salamat Lods. Mula giko anang drama ni Permen, no? Pasensya kayo. Ang naayod ani si Kuan, DJ Andre, no? Siya yun ang maka-upload na baka kang permi, no? Pero murag wala siya ma-upload karon kay nakuan sa diyang channel na suspended po, no? Serious content ba yan, Nya si Sinaya Rins. Hay, salamat. Dugay kayo ko nagpaabot sa part 9. Hinam ko nako sa sumpay. Salamat idol. Natapos na gyud, no? Ang inyong drama nga gikahinaman kanunay, no? Marlon Suko, kumusta idol? Way sa payan. Okay lang, no? Salamat sa pagpaminaw, way sa payan. Danila Gonzaga, wow, kanindot matulon anon kayo ning dramaha. Dasig lang, doon salamat sir dyan. Way sa payan, Danila Gonzaga, no? Little V ang profile, padayon ng loads, ginahan ko maminaw sa langit kakilat ko. Salamat, no? Noel Isapito, salamat kuya. Hope makakita ko nimo sa Tagbilaran pohon. Nagsara di ko makitaan po, kaya di ko tiglaglaag ba. Taga Tagbilaran dahil ka Noel Isapito. Basin po, no? Salamat Noel Isapito sa kanang pagpaminaw sa mga drama, no? Algin Corsiga, hi kakilig, uy. Si user man nakabutang ra, no? Salamat sa drama, sobrang makakilig. Nagsunod jud ko permi aning dramaha ang part 10 please. Tapos na gyud, no? Peter A ang profile, asa naman ang part 10 ani oy? Lingaw kayo may kang Luigi. Tapos na gyud, no? Cindy Bautista, thank you so much sa sumpay oy sa paya, no? Si Tedor Dorty, daghang kayong salamat bo sa sumpay. Amping po God bless always. Sa paya, salamat kayo sa pagpaminaw Tedor Dorty. Ayun mong kuan. Ay medyo okay gina pa ba. Si upaw kamigo ni agi nagpaayo sa iyang suga, no? Kay mayo ni mo ayon ni nga kamigo dire, no? Magsulda og mga suga, solar, no? Onya mga kalistener si Literacy ang profile, no? Anos padi ay ang part 8 na pag nagabang di ko nga kuman na gito. Dali ko basa, no? Ma'am Shelms, excited ko sa atin. Nahuman na gito, no? Tidot Dorty, salamat kayo boss sa maayong pagka-edit. Gimugbog yun nimo ang mga music mang dili langan paminawon. Again, thank you so much. Salamat Tidot Dorty, no? Nya si Marlon Suko, nindot ang drama. Idol, salamat kayo. Pa-shout out ako idol sa si Marlon Suko ni ng Masbate City. Shout out Marlon Suko, no? Diya sa Masbate City, no? Si Hanilin na Mistuso, party na po idol, natapos na gino. Si Bilmar G. Kanyiti, salamat dol, oy. Wako katiwas na paminaw adto kay walay load. Sayang. Salamat na sayangad sayangad dol, oy. Wala ko katiwas paminaw adto kay walay load. Inaunta ma-upload nimo og outro. Basin po nato ni balikon ang part 1 sa langit kakilat ko, no? Kay delete na to. Nawala na to sa Jankin Enuta kay na-suspended man. Tungod sa mga copyright music ba. Na-reuse content. So, sige lang ato na balikon, no? Buon. Unya si Kuan. Naraman to. Danila Gonzaga, hi sir Jan, nganon na private ang langit kakilat ko, dili nako ka-open lagi, makaguol ka ayon. Sa dila ito ng balik ko, no, ang part 1 para sa mga katiwas, no.
part 1 to 7 mo itong nawagtan, no? Ang balikon lang. O, kuan, si tawag gani. Si Nimbus, asa na po naman tong part 10, sir? So, na-upload na, no? Gidelete na ako kay, ingon nga di ma-play ba? O itong na-delete. Kay murag bag-o naman po ning kuan sa YouTube, no? Nga, di dayon ma-play ba? Isag na human nag-upload, no? So, na-discover na ko na nga murag, kinanan na siya nga pagtaw-tauran mga kalisanas, no? Bago i-public kay, bag-o mo pa pag-upload, bag-o pang na ukihan sa YouTube, di ma-play mo, naka-observe bagi ko ano kay tungod sa inyong comment ba nga tingala ko anong di ma-play, no? So di mo play, no? Munang gi-obserbahan ako patong tauran na mga 30 minutes or 1 hour baka, no? Ma-play na siya. Salamat sa inyong mga comment, no? Kaya na naka-discover ko ano yung kinanglan jud nga patag-tauran sa, no? Nya si Jeffrey Birano na-delete lagi ang part 10, boss. Okay, nabalik na. Si Joshua, ang una nimo ang i-upload dili ma-open mo. Malagi. Kinala nagida ito patag-tauran. Sayo po kaya akong gi-delete ba. Ito ko nga nag-error ba mao akong gi-delete. Saya akong load ato. Na-quits kay gi-delete man ako. Pero karon di na ako di-return, ako na lang patag-tauran bago na ako i-public. Ma-sure nga mo play na gid ba. Si Eden, wow, nanagyod. Salamat, no, Eden. Miriam Rustria, mag-open ang tako ani ganina, pero naka-private man. Hihihi. Salamat sa pag-upload sa part 10. Ayo di boss. Always support lang gihapon ko. Salamat, Ma'am Miriam Rustria. No? Maristil Humawan, ayaw kaulaw mag-vlog, dul. Mao na, nga mailhan pod ka nga vlogger ka. Hapit ni dayon ni Mahuman, dul. Unsay ipuli ni mo, ani idol. Ano bitaw dol una nimo upload dili man ma-play. Mao na to akong ingon, no, nga bag-ong update sa YouTube, no, nga kinahanglan patag-tauran sa bago siya i-public para ma-play, no. Salamat Maristel Humawan. Unya si Angie Divina Gracia, thanks sa pag-upload, loads. God bless. Salamat Angie Divina Gracia, no. Dini sa tama na akong pagbasa mga kalisinas, no, o kanang kini akong video karon gi-advance na ako ni, no, kay para sa akoan para di na ako maproblema basta pagbasa sa inyong comment ba kay pang kuan ni pang support sa drama ba, no. Ga-vlog ko karon pero wa pa na ako ma-edit ning drama ha kining hain ang langit, no. So nag-una na akong vlog pero human ano yung vlog, mapaminaw ninyo ang drama, no? Ang vlog, i-advance man. Pero human ano na ang drama, matik na sa inyong pagpaminaw. Kinalang kung mag-advance ang drama, kay disod i-vlog sa mga kay banha kayong mga iro dito mga kalisiners, no? Muna diri ko ari, pero okay ra diri kay mga manok raman, no? Mahog ra siya og mga langgam. Hinay raman, no? Di man yung kusog kayo. Pero sa mua iro kusog ayo mo paghot kusog pa sa kong tingog mga kalisinos, no. Muna nga diri ko ga vlog, no. Og di na tabaglangan paminawan yung part 1 sa Haina ang Langit, no. Ang RMN Drama. Mudalit kaninyo Nining Sugilanon. Si Pilimon, nasol sa kadagatan. Nakakuha og isdang tambasakan. Gibaligya sa may kadong guba. Ang halin pulos kura, igorang ipanuba. Basta, sa adin na to, sa usag-usa, naghigalat na, hangtod-hangtod. One for all for one. Promise! Tina, Penelope, kataas mo nagnaabtanan. Di tanaka makabot pa. miyan ako sa langit nga akong nahimutangan.
ug wa na ko'y planong mo kanaog pa. Wa na ang akong kabatanon. Wa na ang akong kasikat. Wa na ang tanan. Hain ang natagamtaman kong himaya kaniadto. Hain ang langit. Yesterday, when I was young, the taste of life was sweet as rain upon my tongue. Hain na ang langit. Ang ambisyon mo imuhatag kanimo og direksyon aron pagkabot sa imong mga damgo. Apan matud pa, kung unsa kuno kataas sa imong lupad, mausab kataas sa imong hagbungan. Hain na ang langit. Tagsulat, Martes Parba Albores. Direktor, June Pujanes. Spener, Joel Bense. Recording Editor, Randy Tayat. Soundman, Aldwin Acorda. Laing dalit kaninyo sa RMN Drama. So many lovely songs were waiting to be sung. Mga kasama, kumusta? Sugdan ta karon ang unang anib ning bag-utang sugilanon sa upat ka suod nga manakigala. Sila si Ako si Sidro. Dili kayo gwapo, pero tutukin lang ninyo. Di ba ma-in love mo? Ako si Linda, ang maawawon. Og kinabuutanan. Ako sa si Simon. Dihan, utan, ug pinakagwapo. Di mo lagi tanan. Ug ako si Pina, ang pinaka-sexy o pinaka-gwapa. Kami ang si Pilimon Gang! Tuig 1975. RMN Drama presents Hain na ang langit. Si Pilimon, namasul sa kadagatan, nakakuha, o isdang tambasatan. Gibalik ya, sa merkadong guba, ang halin puros kura, igo nang ipanuba. Mga labi ki ha, naamos tubig in taon. Nanabi mo na nagaligo mong mga bataan mo, ha? Oo, nay! Nadungan, baya. Simona, marikara diri, nabangis ako diri nak. Aron mahuman ko diri og dali. Magdigamo pa ta inig uli na to sa bay. Oo, nay! Nananay! Tabangan mo ni nanay ni Mululing Mon. Tabang ka, Simon. Sino pa? Sino na? Ikaw pa tani! Magbuwag-buwag at tagdaan ninyo, ha? Ah, isa pa ng t-shirt na ko, pinao. Ipisa sa di mo gisuloboy, klaro kay nang imong... Panti? Ha? Yan naman di ay. Bisara bitaw. Bisa na, good. Di baya maayo na no. Eh, daga na po na siya. Na, isa pa na lang niyo. Sige na, kadiyot ha. Kaya ibutang ko na ning planggana. Sus, uy. Doon na lang bitaw ang amo. Dada sa unahan, oh. Dungan bitaw mi ni Linda. Isa pa lagi. Isulob na ba? Dili ka. Ako na ipasulob din na, bebe. Dili, be. Ay! Simon, uy! May na na. Kaysa maglakaw kang nipis ka na imong gisulob. Sige na, lakaw na mo. Hatanapin, kay gitugnaw na ko. Kitugnaw ka, Linda. Tugnawan pa ka nang nag-long sleeve naman ka niya. Taas pa kay mong sayal. Sayal lang lola ni mo, no? Nga naman di kang lola. Kamayan pa. Ngayon na kang manarap o guwang dito sa sapa. Bro, mahilak na sabdo rin si Linda sa imong mga sugsug niya. Sunod na, oy. Sige na, buwag-buwag na tanin nyo. Kaninyo, mga bataan mo. Sige na, padlakaw na mo. Kay mo padayo na Mrs. Simon. Abay na inuling. Bye-bye. Ato na, Minay. Sige. Balay, Loleng. Uy, Simon. Uy, sa kabadihatan na. Uy,
Nagsiga pa magtutok ni Pina nga naglakaw palayo. Bisa mo't pagwapas pinanay, no? Naibog kas imong amiga. Ha? Natural ra ka na anak. Pero dili una mo anang mga butanga ha kay mga bata pa kaayo mo. Maulay paggraduar ninyo ganis elementarya. Hinumdumi ang gugmanak makapaabot na. Pandaya una ang maayo ninyong ugma. Tay! Nasakit sa mga ganin na ikapaglabay ni Musbaso ka may sud! Ay, ay! Ano? Kang si Mondo ba ng t-shirt, tay? Namasa na sa tubayan t-shirt! Hindi ka nila! Tay! Sana ang oras eh! Ugwapa ilinungan! Gutom na to! Litsi kawayin nungdan! Liwatas ni nag-utong ni mo! Lagan! Kundatan! Mas may pagmulaya kaya kanina! Wala ko magnalag-anak nga! Sama rin mo! Hindi ka dito ko high school, oh. Pangitaon ako sa nanay sa syudad. Og layasan tang niya katay. Nasama ni? Ang ibang t-shirt. Pero sorry ha, naman siyang tuba. Natakdan na kang tatay ni mo, Pina. Inom-inom na kang tuba. Wa, oy. Gilabay kong tatay gapon sa baso nga sartin nga may sud pang tuba. Ug diri tugtas kong agtang. Awa, oh. Ha! May solay palagi ka, Pina. Abin ako. Nagbago lang kag hairstyle. May bangs. Wa, oy. Gituyo na akong butang ang bang sa akong agtang aron matabon sa akong bukol. Kakadun sa may kuhaon sa ko. Nga naman siya kamulihay paglabay. Pag nga ano mo hoppo rin ta ka. May mahibaw akong nas tatay sa sud unya labayon ko. Baka man rin ang tatay ni mo. Nga ikaw man dayoy, diskitahan ang mahubog na. Maudjod. Iya dayon kong ikumparar ni nanay. Matod niya liwat ko no kong nanay kundatan. Pantay lang dyan na siya o. Muhing ko na gani ko layasan na dyan na ako siya tinuod ba? Ay, pasiluan na lang ko na sa tatay ni mo, day Pina. Uy, mahal magod ka ayon niya si nanay ni mo, good. Mo nang naingon siya, ana. Siya naman siya nakaingon kung yan ang gibiyaan ni nanay. Kaya man siya tanong trabaho. Sige pa siya inom. Hinungdan nga gipulan sa nanay sa mong kalisod. O may biya. Nanimpahad sa syudad. Tanawa lang niya lagi biyaan kung man na siya ba. Musunod yung kong nanay sa syudad ba. Manimpahad sa bunyak ko. Manya, kung biyaan mo sa tatay ni mo, kinsalam lang unyay mahipili niya. Luoy kay sa tatay ni mo. Di man gani siya maluoy na akong sigihan kung niyag bunal. Bisag dako na ko. Daga ng ko. Unya iya pa kong bunalan. Basta disag ko maluoy nga biyaan siya. Darating na oh. Ang binangagtani mo kadiyot be. Atong hampulan ining dahon sa kalansoy. Aron mururang dahil ng imong hubag. Bugnaw mag-ayon eh. Aray! Hinay lang mo. Hinay na mabitaw. Kung makapalayo na unya ko ni tatay. Di na gid niya siya makapanakit na ako. Tayo pa. Kasi makapalayo. Asa man niya ka? Pangitawang ko noon niya yung nanay sa siyudad. Ha? Imo mimbiyaan din he. Di pa karon oy. Unya nagod kung mahingkod na ko. Kung nakagraduate na niya ako high school ba? Ato na unya akong padayon sa syudad. Ako, murag, kaduhan ako makapadayon na ng higayuna. Kay bawo bitaw mo nga, nang kitira si tatay. Pilar, guy abot sa tuba. Wakay pangandoy nga mo asenso. Nga, oy, nangandoy kong makapanagiyag kalubihan. Aron daghan niya kog pananggutan. Doara makapunuan ng isanggutan ni tatay ko. Man nang, kamera siya gagi. Pero kung makapanagiyag niya ko, bisan na po lang kapunuan. Patik na ka na. Daghan namig matuba na. Di namin maglisod. Samantaw ng panganduya si Droy. Ikaw, Linda, pansay gusto ni mo kung madako na good unya ta. Ako? Gusto ko, simple lang ang kinabuhi. Uban unya sa akong mabana. Unta, makabana ko og buutan og kugihan. Bahalag po primi basta magkasinabot lang mi. Malipayo na ko anak. Aw, kung ako'y mabanaw niya ni Maude Linda, matuman gini mong pangandoy. Ay, di lang tingali ko ni mo si Drew, oy. Ay, dili man kakugihan. Ha? Kugihan ko eh. Kung kita'y magdayon, awan niyo. Magkubikog. Himon niya o bata. Daghanang ginato aron aligre. Hala, bastos lagi ka. Anong bastos man?
Ingon man sila. Ako maminyo na. Ang buhaton, magbuhat og bata. Bastos man kasi, Dro, oy. Awa si Mon, oh. Ay, si Bro, ayaw na ana ba good? Sige na, ikaw na, Simon. Ako, Asay mo pangandoy. ako no, siyempre sa akong pangandoy. Makatabang ko sa among kalisod ni nanay. Unya, di ta magkalagyo. Ha? Nakikikit ng upat ba? Di ta magkalagyo. Bisan kung dagko na unya ta. Hay, kamupo ba ninyong mga pangandoy, oy? Ako? Gusto ko makabay og dako kaayo. Unya, adto na niya kapuyo sa syudad. Ug unya, makabanak og dato kaayo. Ug unya pa gyud. Gusto ko mamahimong sikat nga artista. Sa? Ha? Pina, Pina? Pero syempre, ay mo kabala ka, oy. Ikon madato na unya ko. Dili ka mo kalimtan. Piksan ta unya mo sa akong bahandi. Pina. Mao ni akong pangandoy nga maghangad ang tanan sa akong nahimutangan. Di ba ni natunaw naon? Makita ko na ko sa mga magazine, sa TV. Presenting Pina Duhay Lungsod! Sura na yung pangandoy ay. Kanang parehas lang sa amo ba? Di ko, puslan ng mangandoy ko. Mangandoy ko taas. Balag, maglisod ko kabot. Mukat-kat ko, ari ako makabot. Pina. Dali mo! Asa ba Asa ta? man ta? Masakay ta sa layo sa sakanan ninyo inti. Mato man siya sa lungsod. Muhiling tag sakay sa layo. Inya managot ta sa mga utanon aron makaabot ang lungsod. Hala, kalayo ato Pina. Tingali pangitaon ko ni Lola og Lolo. Dili lagi. Magtuon naman silang lula o lolo ni mo nga nag-uban rito. Kauban bitaw ta. Kauban dag panibat. Naro, nara sa kanan ninyo inti oh. Dali na mo ba manakay na ta. Samtang wa pa siya. Katong sa naning mga okra oy. Adungkan ka ba? Kung manangilan di tagtarong ni no inti, mukubantan ni sa lungsod. Makapila na bitaw ta palibaran ng tikuha nga. Basta hilom na mo diha aron makaadto tag lungsod. Tana, tana, may sakay na sino hindi sa sakinan. Malay ka na dyan ni Ruel. Hala, uy. Di ka buhay na kong sugod. Kikabuhi kalinda. Nahikot diri sa mga tanan oh. Ako ikot ni mo ah. Lain kay Kadro. May kay mito man diha sa imong kilid oh. Pagkaun-una, makawa man na sa kabuhi kay tamis man na. Sige na Lin. Ay, kasapano niya tanin na hindi. Makuha ang iyang tinda. Di na na makabantay sa kadaghan uy. Kaon na dayon. Na, may hunong na. Tana, mga baknita. Mga bakta, mahukon niya ta. Bantay lang. Alik na mo, dali na ba? Hala, si Sidro natug pa. Mata na ba? Ayaw! Ayaw! Paas na mo ay matungkan to ulit na manibat na ta. Mangambak na ta din his chip. Ready, set, ay, go! Hoy! Nagdali mo! Hala! Gaga! Wow, kalami. Kadaghan sa mga tindang nga makaon. Oh, bitaw. Kikutom na nung okra. Wa pabaya tay mga paniut tudo. May patingalig maulit na lang ta, oy. Mamaulit ha? Kung sa mga itong sakyan. Mangits tag di karga. Sa'yo pa kayo pa uli, uy. Ganahan pa ko masuroy din eh. Tugay na kayo kung makasuroy din sa lungsod. Sukad lang may piyas nanay. Unya, unya. Ang toso na natong gutom ini ron. Pas mong bito ko ini. Sus, problema bago na. Alik mo, sunod mo na ako. Magkakaon lagi ta. Ha? Unsaon? Hi, Manoy. Lami na yung maputo balanghoy. Lami dahil kung may kapalit ka. Ay, kastrikto ni Manoy. Pinatana na lang na. Mamaya na lang na dinhi. Imo na yung asawang gwapang babae nga nas imong luyo, Manoy? Isa! Hain ba? Kakaman lang ha, ulit taong kuwang man ko day ha. Sige, Manoy, salamat. Tana mo, Sidro, lumata ko. Ako isang tiyan. Yay! Kainit pas puto. Kalamin eh. Imo lagi gikuhaan ang puto sa tikuang pin. Sa baya na yung gibuhat, Pina. Sa ako'y masakpan pa. Kumanta masakpib eh. Kuwang pa na. Di ta maiguan ang usakat puto nga atong bahinon. Mga pataglain makaon. Sa?
Pinaayaw na ha. Sa ang pagpangawat. Alam na bitaw ni. Ay, mas big, makutman tabi. Mapas mo ta. Pero Pina, nahadlok biya ko. Misugod nagsaka na sa mga kong kabuhi. Kabuhian sabi mo dahil Linda, oy. Susunod, ang daman ka naghikop. Oh, kung nahadlok mo, diha na lang mo. Bata na lang ko ninyo diha. Ako na lang mo diskarte. Kay ako may nagdaanan niyo din eh. Diha na lang mo. Pinaayaw na lang good. Uy, Pina. Bukuya ng day Pina, oy. Lamir ba yung puto, yung nakuha, oy. Takhan, igkamay si babaw. Tako, pagyan. Pero, oy, tabi siya. Kuwang rin nato. Para ako rin eh. Ikaw lekaon anak si Droy. Di mo mangaon. Dili. Ala, magkotman mo. Bahala nang magutman, oy. Nga, dikit mo. Dili. Dili. Sige, ako lang ninyong bahay na. Lola, tanawan niyo si Pinasonano. Midoon lang siya ng nanindaog siya ko'y. Hala, tanawa. Tanawa, God. Dali niyang gitagos siyang luyang siya ko'y. Hala, magabaan na kita ini ba? Na, may balik na pa yung dari si Pinay. Dinhi lang ta. Makalingkot ta din ni Karong. Nya wa pa jud sabok. Layo naman ni Dennis Mercado. Ipagawas na ang taguan ni mga pataon Ruby. Oh, daraw. Dapa. Hating kapatid ta eh. Nakuha naman lagi ni puto, Dro. Di ko anak ko ang bahay ni Linda. Ngunang siya di siya mukaon. Hasta si Simon, kay kinawat po no. Di mo mukaon? Wa mamasab kayo kung gutuma, good. Hasta ko, madapa man. Kung di mo mukaon, di natami ko. Pina. Nyan sa man, mukaon mo, dili. Sige, uy, kaon na lang ko. Aastasad ko. Nangaon na ta. Imo ni Linda, oh. Kini, imo Simon. O kini, imo ni Sidro. Yes! Gamay na lagi ako. Tinag-unaon naman kagkaon. Sige na, mangawan na ta. Kalami, ganina na kay kuka kanunon. Kundi mo kahorot, ambiha. Bay, tarong mag-usapan kikaon ni mo, bay, kay matukan ka na. Wala bay tubig, bay. Gutom na kay ko. Ako nga na imo. Hala. Ala, si Sidro, nisiga ang mata. Bibi. Sidro ba? Buko na ko yung buko-buko, ha. Hala, nalos pa na si Sidro. Mamatay na siya, hapit. Bibi, kaya ko yung tiyan, baby. Da. Mana? Hala, kunin mo sa Gawas na. Kanugon, tsakong ikaon, naluwa. Di man ka maginagkaon, good. Away mo, oh. Imo na lang ning tunga sa kong syakoy, oh. Yawan ako, Salamat eh. ka. Wa ka kailag tagambay. Gutom man. Pina! Tanawa! Kinsa may... Ngabot ka na atin niya. Bisa na siya kuday mabot kang hanggawa ka. Ayaw na! Hala, nanay ko si nanay. Kailan na pati si nanay. Nag-uban man ni. Hoy! Hoy! Ay! Upawan tagyog kang lagad. Ito, hey! Ay, sige! Sakay! Sakay na mo. Sige, dalhin na mo. Atong uban na spina. Hoy! Di ko mo pilitin ninyo, ha? Oh. Yahayan niyo, no? Tay, mo man na sila iplite. Kaya ako din ang silang anak. Nga di man. Yan ang nandaag. Tsuga. Ang saan minaturon, Bay Simon? Kapyot na lang ta. Ha? Kapyota? Ala, mahugo niya ako. Ipod lang diya dapit sa tumbanan, oh. Wa may pretty, basta kapyot. Hey! Okay, largo na ta. Hey! Mga bata! Oh, mahugo din ha! Ay, huwag kapyot! Panaw mo! Mugkupot na kinig maayo, noy. Ay, laki! Munalat na mga bata ha, bro! Hey. Simon! Mga naog na lang ta, oy. Mga tangdang taglaing jeep. Tana mo. Una lang pina, ha. Kita lang niya ta dito. Anda na ang jeep. May pilit sila. Dili ni mahimo. Hey! Asya! Ibarok mo na! Ano nga na ka sila, tay?
baklay eh. Maabot na lang kita. Hala! Si Pina, oh! May ambak sa sakyanan! Unsa? May hunong sa unahan ang sakyanan niya. Yan baka ni Pinay. Nana mo! Wala ganda! Ano nili ko maksa ni tatay? Unsa? Naana kita sa atong baryo. Dali naman pang maabot to kung magdagan ta. Bitaw. Nag-abot pa ang pero nang akong kinawa! Bitaw. Kaya na kay nakoy. Kaya na kay Nagawa nakoy. mo pinaoy, may ambak mo juga sa jeep. Nya simbak kog nadisgrasya noon kapag ambak mo ganina bi. Ang ako may nagdani niyo sa lungsod. Lo insud kay biyaan ta mo. Muunang jud ko ninyo. Bahala nagmusamot ang kasuko ni tatay. Mas mahal sa binon eh. Kay makatong na siya, inig-abot na ako. Dili ka maupawan og dayon ni tatay nimo Pina. Ikaw ang tapi nakagwapa nga upaw nga babae! Mao gyud. Basta one for all for one ta ninyo ha. One for all for one. Tana! Doon naman lang ka! Managan na sa tagbalik! One for all for one. Diin ka man intaong gikang bataa ka. Kaganina pa kong pinangita di mo. Ay, naabot ko spikas baryo hapit. Pasalo ako nay. Ako makapanangid nimo. Naunsa ka singot baya ni mo, uy. Bibibihaw ka sa nagisulob ni mong sinina. Pag-ilis dito. Unay. Kinsa ron, uy. May singgit mas gawas, oh. Wala dingog mo rin pinanay. Nganong man ka? Ayaw kong ganda gani upawan kayo kag ma-absente ka. Ayaw tayo, maloy ka na ako tayo! Ako bupawin! Oy, nga naman nagigugod ba na ni mong kunting ang bata, oy! Wanay tasan kundatan iwat sa inahan. Nay, tabagi ko na yung pawan kong tatay na! Oy, me, naunsa kag kultaon. O sabay sa bata nga upawan manemo. Wala kaya di kaya ko saan ko pa na wala mo'y labot kaya ako ng anak. Dere uban na to. Nagpus mi noy ayaw noy. Noy. Me, ayaw usahan ng anak ni mo. Kay dagan na baya na. Mauwaw na, oy! Ay tabangan ang pinanay oy. Ay, huwag kita'y mahimo kung upawan man o galing siya sa iyang amahan. Di man na ikunsa. Nay. Kalain na tanawan sa akong nagpahak-pahak na. Salbahe siya nga mahana ka. Okay, kaluoy na ako. Ang sahod din ako paggawas nga ingon naman hinig akong itsura. Kaluoy na akong tanawon. Nay, balikan ako, Nay. Dili na ko din eh. Mubag na ko ni Manay. Ay, naman ka. Sawa siya mong saya lindaw. Kakan kay kinog kang lamboy diri. Ah, sige, itsa lang! Kaya akong sahon! Ano nga ha? O saan ka pongpong? Ah! Ay! Dara! Papalagi gihapon sa pinang mo abot. Tingalig may gibuhat sa ila. Mana maguna siya ba? Basta ingon na arong orasa. Kay maumanay kita natong orasa, di ba? Paingon na tingal ito tinhi, oy! Kaya gid niya oy. Dagkan naman katag nakuha o sila ka basket ng lumoy. Mga tamis na ba kayo? Nga, mga dagko. Nagbaon ta kagasin linda. Wa man ka magsulti. Ay na oy, kuangan man ta. Wagal mo abot sa pina. Hapon naman lang o. At tuon ta siya sa ila di. Sige, Tingalit na yung tatay, ug makasab-an na sabta. Ah, bahala na. Di ko ko na ba to siyang tatay kahapon. Tingala giunsa na to sa pina. Tala mo. Kinsa man nagsigig panitsit. Akong liliw kamay sa kiwang, be. Hala, sila si Simon. Na. Nakadya sa inyo. Naa,
na imong tatay. Wa, Sugdan ni Bi. di ko. Ano man? Mawa ko mapakita ninyo. Lakaw na mo. Nabiyan mi dagang kuha nga lumboy. Gidadaan ka na mo, hangol mo kani. Dili ko. Day! Nga naman ko! Naunsa day ka? Wa, panakaw na mo. Pasudlan ni ba? Lungkabo na mo ng inyong pultahan basta di minimo abrihan. Hala, nangabli na. Nangabli na ba Simon? Kana? Oh, imo ning lumboy oh. Ay, pagduol ba? Di alam mo? Ngano nagsige magkagkupo, gilandan ka. Wa, Nya ngano nagkupo man ka. Wa ka magkahatog nawa. mo makumakita ninyo. Ang unsa man? Ang ako mo, ipagpagkan may tatay. Hain ba oy bibili? Ayaw ba? Patanawa lang gud mi. Hala, kalain tanaw ni mo pina ha. Tawag lagi ko ninyo. Ay, nakutok-kutok ko pag siko ni mga bay Simon. Luya ko ni mo tanawon, day. Di ba gahapon ni amba ka man sa jeep nga gibiyaan ni? Karon kay gipahakan ka mang tatay nimo. Ayaw bay, ayaw abay ba? Ayaw. Ulungan ta ni si Pina bay. Uy, magpapahak sab ta. Unsa? Wah! Magpapahak ka? Ayaw. Di kinahanglang unungan ko ninyo. Pina, Di ko gustong hasta mo maawawan. Dagwa na unya tang dili manggawas og bay kay maawaw. Hosto ginay mong nananahan pina. Bright yung ka. sige sige. Ipatarong lang nato ni nanay ng imong buhok be. Kamaawas nanay manup eh. Ato na ipatarong. Ubanta sa amo. Pagtatampalasan yun inig imong amahan. Ay, paita. Nahanaan na o. Tarong na kang tanaw na na o. Salamat na hinuling ha. Ayun na paghilak Pina. Angayan man sa gihapon kasi imong bagong buhok ba? Mas may gwapa man hinuon ka. Pipitaw pina. So ay Linda, angayan ba ka? Ha? Angayan ko mapamubuog buhok, Simon? Angayan sab kay gwapa man sab ka. Tinuod? O lagi. Kunwa oh, magpatupin na lang sab ko. Aron parehas na si Pina nga mubuog buhok. Sigurado ka, Linda, ha? O, nay luling. Angayan man kuno ko, ingon si Simon. Ay, liyar sa bakasyon oy. Klase naman sa pagmasugod. Kapuya oy. Ay, dili may mo mutapol kas pag-eskwela si Drew, uy. Kay maorapian na atong puhunan or mahawas na sa atong kalisod. May man ka. Kay may man kagutok. Ako taon. Makatuog na lang kog tinutok sa maestra. Tigapon ko makasabot. Ang ba't oy? Nung magduka mo ko inaglingkod na ako sa classroom. Pero inisugod na bill sa recess. Mawa, magkalit. Ang resistra manggod ang imong gibantayan. Ang lami man kayong nutriban. Magdungan ta kadto sa eskwelahan ug maaha. O, Simon. Pina, hapiton ta ka og maaha. Sige. O naman ang amo kaysa ilang Pina kung paingon sa eskwelahan. Oo, di ay no. Sige. Sangpiton ta kag una. Dayon mga ta sa ilang Pina. Sige. Ako? O labayon ko na mong saging kung madugay-dugay kag bangon. Ikay unyay makalate na mo. Ay, lami pa bakasyon oy. Excited na ako sa klase ugma. High school na gyud ta. Kaya ni si Drew, uy. Maglakaw pa ta paingon sa eskwelahan. Nana ko! Kuwata ko ninyo! Padali! Ayaw Nana! Daan bitaw. Daan ako. Da! Nalagpat akong baon, nagiputo sa dahon sa saging. Wah! Kalois kong buwan sinugba! Ay! Ayaw na lang nagpunita si Drew. Uy, hugaw naman na. Bahin na lang ka na mo sa among baon. At ito na tao, kay malate na to. Ay! Sige. Bye-bye, buwan. May gani kay Waywan. Kalapa ko na agin ako. Nadagma man ko. Feeling na ako, no? Naidig ang gwapa ron sa tong bagong eskulan. Daga na sa niya ng mag-apas kong kagwapo. Pilingon mo. Pilingon kayo High school life! Here we come!
gawas. May nalangayan tingali. Sorry, nadugay ko. Oh, Pina? Kamubo ko na ng imong sayal. Gikan po ganing akong sayang sa first year pa ta. Unya karon unsa na ta, fourth year na ta. Imo tangkitang kasa ng pilo ana aron mo taas na. Iko oy. Mas nindot man sad, di balin? Bagay raman ako. Oo. Nindot pa ko kag legs. Puti kayo ba? Awa, bagay lagi na ako. Tanawon ka sa lalaki ana. Malabyan nimo, tanawon kanila. Problema na nila. Labing siguro, mamuse gyapon ka karon pin. Siguro. Gikan gud sa elementary pa ta. Use naman ko permi, di ba? Ay na tanawon ng mubo nimong sayal eh. May pagdagdakop jacket na kay imong mabako sa imong hawak. Aron tabunan ng imong luyo. Sus, conservative jud aning Simon oy. Tani mo oy. Oh, si Cedro hay naman. Parehas kaya po sa una. Wahig yapon. Kining pin, ang imong bawi. Ako lay daan na. Salamat Simon. Pida gining uban eh. Balon kayo. Sige na panaghoy. Tanawa tinaw. Tina, saan mo ka man kagwapa eh? Salamat. Uban niya ko ni mo. Kaning ubat ang mag-uban. Sorry Santo. Di man ko ni magbuwag upat good. Sige na. Mamalitag snacks. Nagbrihon ta ka, Pina. Masa may imo? Mantikang saging o galang-galang? Ay nga Simon oy. Dito no lang to ni Cardo ganiha upan. Hasta si Ricky. Gibutang sa akong class kang biskuit. Wa lagi ko kabantay. Nagsuwad man ko. Mano di oy? Waan. Share niya ta ninyo ini. Dili ko na. Imo man yung paborito good, panburikat. Awa o, awa lagi puwa kaayo. Lami kay dagway mo. Di ko ganahan mo ka o panon. Ano ito kong saging? Nagbahan magkugsagi nga linong agmon. Kini na lang. Sige. Sakit akong ipon. Dahil ko niyo gamay yung pagkaon ha. Sakit ba kanay imong ipon bay? Ay nalagkaon. Ay gamay raman. Gusto kayo kabugkaon eh. Pero wajib ka manambok. Gaba-gabaan mo tingali ka. Ha? Gaba-gabaan ka sa kaon bay si Dro. Ano ba sabihin na kay mamaulit na ta? Ambot lang. Nanangit ba ito galing na mangihi? Tara, ato na to. Bitbiton ko na lang ng iyang mga libro, be. Basta yan bahag. Ikaw Lin, ako lang pidasong bagi aron. Libro na lang yung bitbiton. Ay lang si Drew makaya raman ako. Dugayag mo dyan ng ihi. Abay. Naras pili ay. Nilasyon ka ni Sinon. Kita ko na ng duha. Dugay na naman ang naibog si Sinon ni Pina. Ayay. Lagi magsakit ang dughan, di ba? Tusa! Lagi. Pina! Sige, sasabado. Basta ha? Kita ta ha? O, lagi. Manlibre mga ka. Pina! Ay, sige sinan ha. Nanang ako mabarkada. Adto na mi. Kaya ni mo diya, uy. Tara, good. O, lagi. Bye, Sinon. Kita kanya ta. Asan tayo mo? Mamakita mo sa Sabado. Dito sa Merkado. Aka ka na mag-uman rin. Mura naman kag baratuhon nga babae, na. Unsa? Kailain ba nimo? Nga ni magbuhat man ka. Buron ka akong papa. Pina! Ay pagbuhat sa kong buhaton. Kay wa kay labot. Pina! Tayo pa. Tana mo Basta mag-away na hinuno niya mo diha. Ingnan na siya ay. Patakalbuk ka ng baba niya na. Tingnan sila siya. Di ba patakag uban og laki? Pataka din na nga classmate man nato na si Sinon. Niya anak na siya sa maestra nato sa unas elementary. Suya lang ka. Wa ko masuya, uy. Ano masuya ko? Sa ko bayot? Kuno ka masuya. Unsa man nagsalos ka? Nagsalos ka oy. Hindi nagsilos. Usaman. Mama ulit na ta. Ang pinakong bagong libro be. Nga nang yung nagkikuhagi ka na ko. Na ako'y kamot. Makamao ko mo bitbit. Nag-away mo bay? Wa! Lagi. Nagsige palagi kag panambo diha. Dili pa ka matuog. Klase baya ka ugma. O pagkulo ka, anay. May problema ka sa eskwelahan, ha? O manay. Nyakid sa man. Si Pina. Lagkot ko na bayan ako.
patakap ng ubarog laki. Nakaila ka mang kahas lalaki. Oo. Unyaon sa may problema. Eh. Nagselos ka. Nagselos gyud lagi ka. Nahibaw na spina anak. Susam na Nga may pagbati ka lang niya. Wa man gud. Siyempre, silos ko kung muban siyang laki-laki. Kami ko barkada. Dapat kami mag-uban pirmi. Onya kay may kaugalingon mang kinabuhi si Pina. May kagawasan siya sa pag-uban kung si kinsa man iyang gustuhon. Gawas na lang kung may relasyon na mo. Nay, Wa man kaha kay gusto niya. wa man. Aw hanagi siya kagawasan nga makikuban sa lain. Unsaon man niya pagpili unya og mauyab kung kamora ang kanunay niyang ikauban be. Nya unsa man, wa man gyud kaha kay gusto niya. Wa lagi. Wa man kaha. Nanay sa sige balik ka na. Gamay. Gamay ra. Dako gamay. Ay, unsa gud na ha? Unsa na Simon? Na anak. Nahibaw ko, anak ta ka. Ug dugay na tamong nakita nga nag-uban. Mga gagmay pa lang mo. Ug bisag ka ni adto pa. Nabantayan na nako nga may lahi ang atensyon nga gihatag nagto kang Pina anak. Oh, nay, maklaro di ay. Bisan unsaon mo pagkagwang imong pagbati, mulutaw gyud kini. Wa ko siya sultihis matuod kay mahadlo kong likaya na hinuon niya ko niya. Nga pabungkag ang among panagigala. Unya, mura ng kumkumon ug taguan. Nay, Mingawa ko na nalakaw Kapit naman na maabot sa eskwelahan. Bungol maghihapon mong duha. Tingnan na yung mga amigo ay. Di na lang yung mga sultis tinuod. yung sulti ko. Sugot ka. Ha? Hoy! Anong pag-away pa? Laina, oy! Nay mag-away sa tong grupo. Simon, pagsuri na ni Pina. Hunong una taglakaw, be? Simon, sige na. Oh. Sorry na, Pin. Angay lang. Kaya imo kong ikumparar sa kabaratuhong babae. Sorry na lagi. Wala ko tuyo Nadalang ko sa akong pagbati. Kaya unsa di imong gibati abay? Hilom na lang ko diagod. Pin, sorry na ba? Di na mo usab. Sige na ba? Sige na. Ipasaylo na tako. Kana ba? Iyang kita ko si Pina. Dili na chancing abay Simon. Sorry, Pin ha. Okay na, uy. Padagakus. Okay na, ana. Malit at ang daman yung duha dia. Kana. Tara, Pin. Iyang gikuptan ang gamot ni Pina sa naglakaw. Kalain sa kong kipatid. Uy. Unsa mo kadya? Kira magaglantaw nilang naglakaw. Nasuya ka? Ribe. Pagtata siya gabi. Hala, manwakli. Wala pang upot. Magbaha niya. Wala may imong komedya. Hoy! Oh, yan manung ko. Hoy, Linda! Nako'y laing komedya. Basin ganahan ka. Linda, hawat agog ko. Linda! Mula ka ga? Oo. Magkita lagi ni Sinon ron sa merkado. Di ba miingon naman ko, anak? Mahimong uban? So? Magunsa mo ka dito? Mag-score ka na mo ni Sinon. Puyo Simon, uy. May pagato kang Linda. Anong ipanghatam ko ni mo, Linda? Nga ikaw may akong gusto. Unsa? Banan ta ka. Ikaw ako gustong ubanan. Batayan ta ka. Kung gusto pa si Linda, tuwara ba sa ila ron? Gisugo paluto ng lola ni Agming ka. Adun mo to sa ila, be. Naon tagming ka. Hindi ko bingka, uy. Mas gusto ko budbud. Unsa? Tabi, be. Kay sirada na akong pultahan. Maabta na sa niya ako ni tatay. Di na sa niya ako makalakaw. Adto na ko, Mon. Balitaan lang niya takas may tabo, ha? Unsa? Balitaan lang kulo ko niya sa mahitabo. Inyag bang uyab niya si Sinon. Iyang sugton. Pida di ko palabot ini.
Pili taon sa ganahan mong kanon. May daghang kaon nga baligyaw. Dato din ninyo sinunsa? May kaya lang. Kay gawas nga ma-stress mama. Og si Papa may negosyo. Tuwa mo ko sa Amerika akong auntie. Magpadaga na ito og package next month. Taga niya ito kag imported nga chocolates. Hala no, ay salamat. Kung sugto lang ko ni mo pin. Mabuhong kag sa tanan nga naan ako. Ha? Uy. Kaninda tining hirpin nga baligyaw. Palitan ka ni. Sige, salamat. Dirang bayad lang oh. Itawag ko sa mong buhok ha. Sige. Samat ka kagwapa pin. I love you. Sino na? Pina? Simon? Ni Aka? Nagunsa mga dinhi. Gauban na niya, bay, Sidro. Bay, saan ka diha, uy? Magkasaghin mo kang mani ni kalakihan, di ta kabayad. Nala ko ba ay? Oh, ina, naalagi ka. Naman sa gani mo. Nagunsa din mo dinhi. Gisundan ko ninyo no. Oh, so, ba, uy? Sunod good. Gisugo ko nanay papalit og buwad. Buwad! Ingon ka tabako. Buwad og tabako. Oh. Timing ano, nakita ta. Og bay, sinon. Dito napita oh. Pin. Nanaw ta dito. Kita ka mga sinina nga display dito. Sige. Timing kayo. Mamilit sa sinina parang nanay. Birthday naman niya, good. Di ba sa December man ang birthday ng nanay ni mo? Gusto mo gani ron? Masabay ko mamili. Inig birthday na gini Niya naman kita. Di mamili ng tandaan. Kon, ato sa ta dito Pin oh. May mga nindot nga mga sandal dito. Pagpili. Abay! La! Nakinumdum po! Di ba ganahan magsandal si nanay ni mo? Oo. Nagguba na ito yung sandal para simba. Tanapin. Kana. Ang ngayon ni Montela na. Uy! Huwa! Magugdan kagkabaw, ana! Kini na lang itong oy. Pwede. Masamot kag kaputi na yung Montela. Kumun kayo na, Di ba ba si Dro? Maoglod! Kumang! Kinimping ko. Mas nindot kayo ni. Elegante ba? Mas komportable ng imtelo ni. Ug mas mahal. Nawaw. Bagay kini magmahal. Di ba? Kamahal ko na. Mas ganahan ka man ni Pina. Mas nindot ito no. Maoglod. Di. Mas nindot yung puwa og itong mga color og design. Tanaw oh. Ay, mas nindot yung design, ha? Oo, nino, kay kinilay palita. Palitan mo ka ni mo spina. Ha? Please, ganahan ko ini. Makuwang akong kwarta nga sinikot sa pitakan, mama. Unsa? Kuwang akong kwartang gida. Gamay naman kong allowance ko ron. Di, oy. Ha? Di na mo imong gisulti. Ingon ka na, nikwat ka. Sari na batid ako. Ikaw, Pina. Ikanlay-palitan akong ganahan kay. Sumukan niyo ay. Bahala mo di ay. Sibat! Wah! Ano mga hapak mo ka? Kuno pa mo magsamok-samok do ha. Napalitan na ang takoron ni Sinon. Pero kung nagsige mga samok-samok, nagsunod-sunod. Amoy pa yung sandal nga inyong ganahan para nako. Sa? Huwag ko masugot na di ko nyo palitan ha. Nakasabot. Gipalitan ka ni Simon og sandal? Ang ayan akong tiil no. Mahal baya ni Lynn. Da, nakapalit lagi giura si Simon ako. Samok man kayo. Bagay na ko no. Pero siyempre, wata ka kalinti, Linda. Giatpidan ta kag palit. Tinood si Mon. Kuligi dira, Chinilas? Sinilas lang, nahurot man akong kwarta sandal ni Pina. Mahal man kayo, good. Okay ra, salamat. Tra, usap pa ka? No? Muusap ako sunod-sunod din mo, bisag asa ka. Tinuod, jadi ay nga gisunod-sunuran ko ni mo, ha? Ayaw, Pina. Sige, ikaw mo, sige. Nyara ko si Mutungod, Tanatan-tanaw sa simong kilid pa nagsaba. Basin malipaton niya ka. Naraday si Mundool ang parang ni mo. O niya, nagsikag lantaw sa una. Ha?
Gusto ka? Gukod-gukod siya ta. Magluto pa ko si Kwate aron makahigop mo. Ay, ihayas ko man ako eh. Ito, magni siyang nagbinuang ko ba? Serious! Habi ato akong gisulti kanina. Di lang yun siya matuo. Lisura ni magkagusto sa babaeng nagkagusto sa silain eh. Ay, antos lang si Draw. Tingali pa yahin ka mo palat ng sikwate mo. Nasagulan mo na mong luha. Lula, naaday ka. Kaysa may napahilak ni mo ako. Wa, Lula. Muhilak ka lang ko hinundang. Eh, kuan. Nagbasa man ko kong comics gikan. Naluoy ko sa babae nga nakagusto sa lalaki niya. May gusto sa besya nga lain. Di man ka ikaw. Dili, uy. Ang comics ba? Egno na ko slolo mo ha, nga di na magpalit og comics, hindi ka na muhilak. Di ba taon naman nga, wa mo palit lolo mo comics? Unyang mga daan, nahurot na kay, gigamit mang lolo mo sa pagpangilo. Nagaman sila si Citro. Ang bebe, pabasya ako. Ha? Ay, na, ako nang gidaob. Gilagot ko. Di ako na Lula. Ato na ko sila sa gawas. Gidaob ko nun niya. Gidaob niya na may haling namang daan din ni gani, ha? Naunsang bata, Drawa sa tubig sa sama! Kalina-trayo na rin na! Huwag na kang tubig! Kalay ko na! Ikaw, Cedro, no, ang kasugsugan lang yun di mo ni Linda. Nga nung gimanang magtaon ni mo nga kamura mang idara ini. Aw! Abi mo ko na kong tiguang na. Tarawag ko na manamit na siya na yun. Mas taas pagsayal ni mo. Isag maligo, magsayal, taas. Mamo ka na komportable na kung sulupon ko. Ang ayan mas ka. Alin na, manarap na kuwang. Kini-cute si Cedro. Naanad ako anak niya na yun. Gayang pina mi abot eh. Muna na nagkaligo si Mana. Pabuto sila ko kadin sa pina. Ingon man siya nga di siya magdugay apas ako. Yuhuy! Ni anak ko! Maligo na ka! Hoy, Simon! Ano, oy? Sige na mong pagtutok na ako, boy. Mauna imong ikaligo. Sandog patadyong. Mauna? Yay! Naligo na ko! Kabog na sa tubig, oy! Dali naman, Simon! Yun ka! Bihor magmayo ang iyong dughan nga nabas as tubig. Simon? Kanindot yung tanawon. Simon, hoy! Mas ganahan di ka babae nga magsulob doon, anak. Suwayan sa ko, ha? Linda. Gusto ko lang gibuhat mo. Nganong gihubo mo ang imong gisulob? Hubuan pinilong sleep na ko. Magsada na sa ko parehas ni Pina. Linda. Nga naman. Daghan mo magpabadlong. Puyo ha. Ibalik na sulob. Hoy! Pina! Ibiyaan ako niya. Midugo na siya. Day, Linda. Isulob na lang nagbalik, day. Wa pang kamaanat na ng style ni Day Pina, day. Sugay ko tinuod na iluling. Badoy ko. Ha? Ikaw na ihago, Abay Simon! O sige, daga na mo! Gupta ko, Simon! Nanagupi na! Pero si Pina, kinayang ko pa na. Dakpan ka! Hindi ka pa sa Wah! Ay! Ay! Mangwak na naman ka. Ikaw ni Hago, kadi man. Ikubdakop lang taga to. Ay, kita ka. Awa. May kaugalingong kalibutan na ang duwa. Boy, ina ka ba? Asal gidang una ko din sa imong luyo. Unsa? Unsa man nun? Kagahi. Ha? Ay, gahi itong natumban. Aray! Natunog na ka. Ako tinawag sa ilaw, ma. Nagdugoy ang jail. Natulog ka.
Dali, dalas napin. Tana. Cactus! Pagsahod na ka, dali. Oy, naunsa ba na si Pinang gialsa ba na nimo? Nagtulog na eh. Oy, basta may nagatunog. Dako ko na na. Lo, naon sa laspina, bay? Natulog. Kadutag akong tabalan. Magkuha og gamunggay. Ako dugdugon aron ibutang sa madniya ba. Muundang ding dugo ay. Kadutha. Sige, Sidro, dagala sa Linda. Adto ha. Nanagulita! Tama! Simon! Anak ko, Day! Anak ko! Gubikugan ko! Gibikugan ka! Ali, kukusot ka pa yung sinaplin! Ayaw na. Ha? Nawa na. Hindi, asahan talang yung ka! Gibikugan man ka! Naulian na lagi ko. Asa naman to pa ingon si Simon? Ito, nagkuha ka mong gay para sa madlipin ha. Diya ka na. Hoy! Hoy, biyahan naman yung kunin mo! Gibikugan man ka! Hoy! Hoy! Dili ikaw ang gusto ko maalsa ng kusidro. Si Simon! Si Simon! Mag-graduate na kita og mas high school. Kod, sigurado ba kuno ka? Ingos nanay nga siya imong taon sa imong medal, di kuno imong tatay. Hindi ko eh. Magpakauwa pa lang ng palahubog dito. Pero, dili ba ang nga si tatay ni mo ang mutaon sa imong medalya? Kung tarong siyang pagkaamahan, oo. Pero di man. Labing siguro, mo inom na siya sa dili pa mo saka sa stage. O kung makainom na siya, magmaoy daw yun na. Kailaw bitaw mong tatay. Mausap ang batasan na kung makainom. Bahala siya eh. Basta, nalipay ko. Magka-graduate na ta sa high school. Mag-college na ta sa sunod ablis klase. Unsa naman inyong mga pangandoy? Nausap na ba? Ako? Nadungagan nga akong pangandoy, mas taas na. Uy, very good, Sidro. Ingon magangapos lang ng mangandoy. Ang mangandoy naging taas. Busa, mas kipatasaan ko pa akong pangandoy. Kung kaniadto gusto akong manuba og napo kalubi. Karon, gusto na akong mag-pilot. Unsa? Yes, mga higala. Pilot! Pilot! Pilot sa lubi. Mga simpinta na karon kalubi ang gusto kong mapanagiya. Ha ha! Di ba taas na? Double man! O, dyan kay ayos, Sidro, no? Na may iko. Ako, sama sa gihapon. Gusto ko makauban unya ang lalaki nga dugay ko ng gipangandoy. Bahalag po prime, basta ikauban ko lang siya. Malipayo na ko ni Ana Pina. Ako, sama-sama sa gihapon, alang kang nanay nga ako pangandoy. Ug alang sab sa babae nga akong nagustuhan. Sus! Maluoy na lang kas babae nga imong nagustuhan, Simon. Kay ngubo, kay kagpangandoy sa kinabuhi. Kung magdayon mo, labing siguro, pobre ra sa gyapon mo. Wa po mo pulis kalisod, no? Kay ako, human sa atong graduation, manikay-sikay nako, aron makaadto ko syudad. Kung di ko makita si nanay, basit na dito ko makita na ako mayong ugma. Pina! Boom! Pok! Hala! Gilupad sa hangin! Di na may tabo sa akong mga damgo, Sidro. Hala, oy. Mo man gani ang kadamgo, kaya nigmata ni mo, mawa na sama sa aso. Pwes ang ako, dili. Nahibaw ko. Usa ni mga adlaw, matuman ang tanan kong damgo. Mupaso na ko. Awa ko uban di ay ko. Ay, di ko baan man kunak. Unsa man tag-awa sabi, ang diyan ko sa akong gisugo. Ikaw ang pinakagwapang nanay din ni Ron, nay. Ulog-ulog ka. Pero, nay, kining salutatorian mong goods Pina. Lain kayo kung may paso uban niya. At doon ka uban niya, nay. Unya ikaw. Okay ra ko. Niyaman sa si Lolo ug Lula. Si Lula lang mapasok ba nako? Oh. Niyaman mo si Lolo Simon. Sige, salamat din ha. Hala, sige. Nagtuon ako sa tubangan si Pina kay Naynay. Naglinig, sigiglingi, dinisluyuin ta. Adiyot ha. Dali lo. Kita uban og paso. Basta lang to karang hubak mo. Rosa, hantak. Ay saba. Madunggan ka ni Lola ni mo etet. Masuko na kung manghantak. Bungulang lulo eh. Abay! Abay! Oh, Sidro. Patay na ni! Ha? Patay na ni! Nga naman. Nasa gawas ang amahan ni Pina! Unsa?
Murag nagkainom ra bagyong pormaha bay? Ha? Wala. Magsugod at tagpaso bay. Stay! Pagani ko. Di manon manghuwat. Wata ko ninyo kay mo paso ko. Ako ng anak ang usana. Hoy! Uy, batasan ni mga tawanan. Di maghuwat. Uy, lingkod na sila. Doon lang ko lahos bangko subangan. Ipangitaw na kuspina. Asa man to pina? Eh? Day pina, ni apa ingon din ni tatay ni mo day. Naingaray, nay. Nga yaman siya. Hey! Excuse me. Ay, pinaanak. Asam ko lingkod na pinta. Dere, Kusme, oh. Mabalik lang ko dito ni Simon. Ay, napang piyain ay. May bakanti pa man. Nala, sige. Kusme. Diha ka sa pikas kilid ni pinalingkod. Ay, oh. Ay, asya man ko pa. Agi ko ba? Uy, bagi ako. Opa. Ay, nando sa diban ko. May gani kaging nang kong salumay na graduation mo ni ma. Ay, di man to ako magkani. Huwag ka mang mag-stolte. Uy. Isa naman na, uy. Hirakit ang matug. Pagawawan lang ito ining tatay, uy. Ay, pina. At sakti na lang na diha. Yay! Hay! Bigladuar na kita sa high school. Congrats, Linda. Pwede na itong magbinyo. So? Basin ganahan ka ba? Kuya, baday mo ba? Ay, dali, Ha? ay. Ay, magdakagusto ka na niyo ang amig ko naman ni. Lain, may gusto na. Unsa to, Lin? Ingon siya. Bina, daran diri, dali. Mapahulag ba ito ninyo? Kita ubat. Dayon, uban sa ito mga ginikanan. Naglagot ko eh. Ha? Ang tudo na to, gihapon si tatay dito sa bangko. Tanan na. Mamauli na lang ta. Diyaan ko ng amahan na din he. Tauho lang, chud. Kusuking hako. Magsikil ko si Kormo, no? Oh, natupo man ka si Noy Kusme. Mahulag ba yun na? Dali na. Sige. Kamong doon ka babae sa tunga. Dayon, kami sa masikakilid. Dali kasi kong kilid mo, no? Oh, dali na lang ko, Lin. Naaman si Sidro sa imong kilid. Sige. Isa ka rin. Smile. Pakagbay diha si Drew. May agbay man si Agbay si Moni. Pina, di agbay sa guni mo. Okay na. Kusme, mata na, uy. Ganina rang namiya ang mga tao. Kita nalay nahabilin din, he. Kusme! Tugag anhing, hubog man di ay. Wala lang kinatog dito sa bahay. Gulorong na parang ng tawana. Isa ka na ito, paluwas lupe. Sige lo. Biyaan ta na siya din he, uy. Naanap ito, nagbisag-asan na lang mong higda kung nahubog na. Tanan ninyo na, mamauli na ta. Pahala na diyang tawana. Ay, kamahoy ko ba yung nakaamahan ng sama anak niya, uy. Ganun dili man kini siya nilayas o dili si nanay. Pina. Gabihan ni Kusmi tuog mong yapon. Ay, kasakit ba sa bukto, no pag-alasan mo na bugad pa kay kagkag. Kwan, napahimutang naman si tatay ni mo diha sa yang country, Ben. At tas amo ba? Kaya ka may sa nanay. Hindi lang ko man, uy. Ano ba? Ado lang sa dunya ta sa amo mo na. Nagpaihaw man si Lula og manok, among adobo daan kinina. Og nagsabaw sad mi, sawa pa mi mo ato sa eskwelahan. Unya may budbud sab. Ato ta ha. Kamo. Isaganahan mo ato sa amo. Nindot ka sa muarib. Dako kay selebrasyon. Nag-ihaw sila sa tatay og buwad. Unya, di pa rin sa ginamos. Wa. Ano siya, wa? Awa? Sige, ato lang ko sa inyo
Libog ko rin nga, at tanamoy, gutom na. Gikan silang Bay Simon, at to silang Day Linda. Tanamoy! Kaon mo, ayaw mo kauwaw. Kining nang, lain manggug ko. Unya na kumuuwaw, hindi ka man akong kaon. Adobong baboy, Pino. Mbaya, pinangga ang tina. Kabitsi sa ko. Ah. Butangan akong plato ni mo, ha? Nan? Salamat. Ako sad mo, gusto sa pong skabiche. Di aralin, ganahan de ka ini. Upag ka magsulti na yun. Aka na sa adobo mo. Ako na lang ba, mas dool manggug ko. Di aralin, Kininindot niya kay Martian dyan, Kisa pa'y ganahan ni mo. Wa na. Di ta mabusog ug maayo kay mga to mandemis inyo, no? Kaon. Okay. Ay, excuse me. Busugan ako Mura man kung nasubraan sa kabusog. Klarohon ta lang na. Lami kayong pagkaluto ang sinabaw ng manok Bisaya ni Lula Limulin. Basta lami agad. Bisaya agad. Ako mo nagluto at bugod. Sakto na pa ang timpla mo? Sakto ra. May nakang minyuan. Tinuod? Ula giday. Busa kung ganahan ka magminyo. Magminyo na ta. Ay, si Drew. Magdagang guwang na lang ko kaysa maminyo ko ni mo. Sakita. Huwag ka lang masayod. Nga mamahimo kang mulahan ko na ko mamahimo namong banal, Linda. Kay gawas nga buutan kog pugihan. Mapinanggaon ba kay ko? Suway ko. Dili lang ko, Drew, eh. Tangit kita na kita na. Kinangilin, mamauli na niya. Salamat sa pagkaon. Uway sa payan mo. Ato na mi. Yato black mas pinas ay ila. Ay, si Sidra na lihato ni Pina, uy. Si Nanay Raraban ni mo ang tuwa sa inyo. Uli na lang uglahos. Okay ra. Ato na mi ha. Lin, ato na mi. Salamat ha. Uway sa payan. Ako, Len, di ko nimupugngan. Magpabilin ko kay wa pa mo kukutos. Magpabilin yung kukunpungan ko nimo. Gabiin na, Drew. Pauli na. Gabiin na bitaw. Ikaw, God. Nabigog ka kamawilin ako. Nya, ato na mi. Tanapin. Kupot sa kong kamagbi. Kit-kit na ba na? Dali. Kopay sa gabi. Iyang kikuha ang kamot ni Pina. O gipakapot sa iyang pugton. Kung nasayod ka pa lang sa kong ipati, Simon. Kung mahimo pa lang ipadaya ko diyan mo ang ako matuod ka pagpati. Kung mahimo pa lang. Gusto kong ako ang imong higugmaon, Simon. Mubuwag na ko ninyo, bay. Di rin ako spikas dan. Amping mo? Sige bay. Ako lang ilahos ni Pinas ay ila. Dito mo? Tagbay ko ha. Okay lang. Pin. Nunsa ka? Kuan. Nawa ko din mo. May gusto akong isulti mo pero masuko niya ka. Wa pa gani ka mo sulti. Sulti una. Di ka masuko. Unsa gani? Kuan magod. Pin. Sulti na uy. Doon na ta sa amo time pa. Murag, di na magini agbay ang imon. Lakos naman ni. Pin. Kita na lang, be. Unsa? Unsa kita pa? Huwag na ka makasabot ang tudron. Sa unsa? Nga, sukad pa ka niya to. Nakagusto na ko na mo, Pina. Ikaw, may pagbati ka ba sa rin ako? Ha? Di Ami ba, ko manggutakod. di ba mas bahay noon nga amigo ta? Mas nasuhito na ka na ako, di ba? Oy, lagi. Pero, Pero wag ka makagusto na ako. Okay na, nakasabot ko. di man sa ingon. Kuan man ko. Wala lagi ka gusto. Di lagi ingon ana. Ako mau. Usama de. Mon. Kay bawo bigit ka. Nga wa pa ko makasuwag uyab. Mahadlo ko. Parehas bitaw tang. Huwag ka makasuhay. Ikaw ang una. O gusto kong mamahimong katapusan kung kugmapi na. Simon, Nagsama ba tayo bati? mahimo pa ka. Ako unang-una. Sige. Nanguyab ni mo si Simon gabi eh.
laki. Madunggan niya ka. Unya, imo na ba siya gisukot? Kamo na ba? O, Ay, wa pa? mahadlo ko eh. Tingali niya ka. Ay, Basta, kaswerte ni mong gipanguyaban ni Simon, Pina. bitaw. Buotan si Simon unya pa yun. Gwapo, taas, kugihan. Pero, pobre lang. Nga naman di ay. Parehas raming pobre day. Dili ka niya tungod kay pobre siya. Nagkagusto ko niya. Pero nahadlo ko. Gawas na wa pag makasuway ko yan. Nahadlo ko tingali. Maminyo niya ni. Magpagkasatay mo dayon. Uyab-uyab pa gani. Pero asam din na paingon. Di ba nga diyak man? Oh, oo naman. Pero, Daghan pa ko pangandoy Linda nga gusto na kong kaputon. O di ko buot na si Simon ang mamahimong papag ni ini. Pina. Nakaingon na yun ang pina. Ay, magsigig pa na blig ba? Yan, saban. Kamu na, ha? Kamu na. Ay. Ya, kamu naman. Papa, uy. Una-una sa kuno niya. Basta bangaan mo eh. Banga di ay. Ngayon kayo mo duha ba eh. Kung magkadayon mo. Pulos mo mga gwapa-gwapo. Gwapa ka unya sa inyong mamahimong liwat mo. Una-una na mag-ano eh. Pag magani ko sugta. Pulapi na yun. Tago na tabi. Hoy! Alay mo na mga lay ko na ta. Hoy, bitan ko na kung duha eh. Padaula. Ang ibahala ninyo ha. Palugaran ka mo. Pen! Pen! May pangutana ko no si Simon mo ay. Basta man? At tungkol dito ka, aron magkasulti mong tarong. Alilin, dito na pita. Dali. Dali. Bro, asa pa? Ano lang ko, Groya, good? Asa man ta? At dito na pita dito. Manikop tag uwang. May kanay imong siyal, limbot ka. Ipanikop ka ng imong siyal. Dali. Ay, Dili ko! Ato ko nila! siya. Uy, dili na lagi ko na pita. Hatagan ko sila lugar kay. Sunahon na ni Abay Simon ng Spina. Ha? Pagkauya mo ginarong mga ba? Awa niya. Awa. Dikit ni sila. Awa. Kadulog na sa naon ni Simon sa naon rin. Kahagkuno naman nga akong manok eh. Gusto naman kayong mulabok. Dalin. Kung nagkauya doon na sila ron ba? Kita sa diyan, ha? Dili ko masugot ni mo. Dili. Ha? Sige na ba? Pin. Uy. Sige na ba? Sige na, good. Mon, hindi pa lagi ko andam. Tapos aman di ay. Butang. Sige, huwat lang ko. Yung kamot pa. Diyan na lang good na. Maanak ba? Kilo. Guilt ka na kasi mong hawak. Ha? Simon, ayaw pa. Hindi ka undangan kung di ko nausog doon. Itikot kang ayaw. Sige ron. Ay, lagi bawas ka na. Sugto na lagi ko. Dili ko. Pwede ka, ha? Hindi ka, ha? Bahala ka diha. Indok mood mong ko, eh. Dagan na ka karon. Dakpan taga ka. Hindutan ng tanaw na. Nagkudkod ba ya? Nagkauya duman tingali ng duha. Hay. Kau day, arin lang ka na ko day. Di tayog ka pa na kon, promise. Kisay mo hilak. Ikaw bud. Nga naman hilak mo ko. Ay kasabot ko si mong gibati sa una pa. Klaro ana. Magkarod ito. Klaro ko. Kay kagusto mo sab ko nimo. Maglagot siya ko ni mo, oy. Sa gulat siya ni mo binuang. Binuang ko. Katininuod ana. Di lang ka mutuo. Tuoy ko. Saba niya. Awa. Mitulo na ang luha ning mga mata. Pagkasakit. Hoy, Linda, sama ka, oy. Huwag ka makayon sa kong kata. Ulihan ako glayan, ha. Alimukoy, sing kahoy. Ayaw pagputlakay, makaluluoy.
Kun imong putlon, mga bali ang sanga, mga larag ang dahon, mapupo ang bunga. Gulas, tinik. Ay, Linda, gibiyan, mangkunin mo Inday. Balik, oy! Mamiya, magkagbuhi! Nagitutukan mo ko ni mo. Pasag din yung tutukan taga. Samtang niya ka pa sa akong atubangan. Mahal ka, Pina. Mahal tasap ka. Tinuod ka. Mahal ko niyo. Panay bagoy ay ha? Yes! Yay! Yay! Uy, di na mako. Buhi sa ko ba? Bahala ka. Pasagin mo na to. Ingon ka, mahal sa ko mo. Panay bagoy ay. Kita na ha? Gihap ka niya sa ngapil si Pina. Sila na. Sila na yun. Wa na kay kayo na nga mamahimo kaming duha sa Simon. Wa na nga akong pangandoy nga ikauban ka sa akong pagkatikuhang Simon. Nawa na ang tanan. Simon. Hila ka, Day. Wa, oy. Tubig na. Kana di ay, niagas mong mata, tubig na. Kanang luha, tubig man siya na. Miagas lang, gikan sa mata. Uy. Hula! Hula! Kaswit na ko na ng duha. Naginaksanay naman na. Daan pag ako. Magkandamag yung naging amigo na ako. Sila na, sila na. Saan mo? Saan mo? Ay! Uy, nga nung sama na ako, uy. Ikaw nakaingon. Ay! Kasakit pa ni mong magmahaloy, magulata man ka. Ay! Ako naman na din ko siya. Gibiyaan na siya ko ay. Ganina dito sa tubig, gibiyaan sa ko itong bayhana. Karoon din daplin nga, akong gidol, gibiyaan na siya ko. Ay, di na lang ka ko magminyo ay. Kay biyaanan man kay ko. Niya ina na lang sabaw. Tamis kayo buto nga eh. Sige na. Salamat. Tamis tuod. Pero mas tamis jud ka. Ate. Bali, agad ko be. Abasado kay ka. Binog ginusi. Pin, di na ako gusto matapos panahigay mo na. Mahal na kay ka, Pina. Mahal na sa kayo ka. Pina, magpakasala na. Simon. Mga bata pa kayo. Kung magpakasal ka na ako ni bahala mo. Di ka kapsagdan. Mamahin mo kung usa ka responsabling kapikas diyan mo. Simon. Hindi ko mo tamuha ka pa na ako. Dili ko mawa. Pero unsa? Mandi ko andam. Dagan ko gusto buhaton sa kinabuhi. Bag tinabangay ta pagbuhat sa gusto ni mong buhaton. Simon. Gusto mo makita sa nanay mo sa siyudad? Sige. At ng taon. Og unsa? Og ang ako mapakandoy. Mag-unsa naman ang kunaminyo na ta. Di ta kapugang sa imong mga pangandoy. Bisan kung minyo na niya ta. Kung butang mo padayon sa imong pagtuon. Sige. Simon. Di ka lang mawad ako, Pina. Simon. Ni alagi ka? Ya silang Simon ug Pina. Wa di mo maguban? Kung nag-uban pa mi, mangita day ko nila din eh. Wa sila din Kaon, namin kaon din eh. Dahil sa aking hinog galinong ag. Nagprito sinong da ka. Mukha ang kao, dili. Awa, may lain, kaon na lang. Ay, naghanan siya ng kog mga manghod eh. Di na may maapod sa mong kaon sa amo. Patuyang naman sila si nanay, tatay, o himog bata, oy.
Uy, ngano mga kamasulubuon ba nimo? Ngano ka? Wa. Niyaraw ka una. Be. Hinuga. Daghan pa ning hinugon yung saging day. Labi ba ning budburon. Kay baw ka? Luto na. Malibayon ba sila duha? Kidya. Sila si Pina ug Simon. Malipayon ba sila? Ha? Oo, malipayon kayo. Kana gong makalimtan lang ta sige. Sila rin man laag pirmi. Ikaw masagod, sugton pa lang ko nimo. Laag sa tatang ang kitara. Kaswerte ni Pina. Aw, swerte sab si Abay Simon. Uy, kadaghan nagnanguyab ni Pina. Gwapa guna. Nindot kay lawas, unya puti. Samtang ako. Itom. Ay di masagod. Brown lang. Ikaw ang modelo sa kamatuod ng Pilipina. Kayo manggi ang kulay. Dili pa ko puti. Dili pa gid ko gwapa. Oh, diha ka ba sayop? Kay gwapa gyud kay Kalin. Dami nagtutukan ka, usa mo kag gwapa. Ibog gani ko nimo. Ay, Kadung mo kato. asa ato? Katugod tatugin ko nga ibog gani ko nimo. Ibog gyud kay kag Simon, no? Ha? Klaro man ba? Pero kinahanglan ako mapadaplin, Setro. Dili na mahimo. Kay sila na si Pina. Kalimtan ko na lang ning pagbatia. Kalimtan ko na lang eh. Ay, Linda. Lin. Kasakit, Setro. Ha? Sakit? Ay, sakit yun. Haskang sakit. Sakit yun. Ay, uy. Sakit kayo kay. Ako nang panit mong ikumot samtang nagila ka. Ay. Ganong ingon man ini kasakit, Tro. Linda. Dili na ko masabot ang kasakit. Di na ko masabot. Sakit niya siya. Linda. Gusto ko sultihan si Simon nga ako na lang. Ako na lang ang pilia. Pero dili mahimo. Babae ko. Kung dili mahimo padayag sa matuod nga pagbati. Pero nga nang pag-insultihan man ka, uy. Ang suot mo ko mong higala. Kung andam kong pamation ka. Bisan ko lang ang tinood. Isakitan na sab ko, Linda. Cedro. Ay, nasad! Ay! Magkala mo kay ka na niyang binuang, uy. Bisa na ato sa kaguol, binuangan lang niya punta. Binuang bitaw ni. Pero imo kong seryosohon. Pangasawon gyud ta ka. Ay, nasad! Ay! Husto na, uy! Bunog na kayong kasing-kasing ko nimo. Bunog pag yung bukton ko. Asa mang hustisya ning dapita? Yatis. Ano ni? Salamat, Cedro, ha. Ay noon. Salamat sa umsa. Sa pagpagkatawa mo na ako. Ay nalingaw di ikaw day. Uy, welcome. Basta ikaw day. Pisan sakit. Agwan tahon ako. Bukatar ba ni mo kamot, eh? Si Kwati ka. Nalingaw na sad ka. Mao kina akong gipaabot dahil si Kwati. Ipis na. Magminyo na mo. Magminyo ang duha. Oh, bay. Iskot na sila. Magminyo na mo, pero... pero nga naman, ganong... Simon ay nagdali. Wasab ko makabalipad. Ganahan akong makalingkawas ni tatay sa kuy. Day, nagyod nga ganahan ka na makapahingo sa kong kagwapo. Bakag na. Day, uy. Ay kun mao na. Best man ko ani. Unya si Linda ang Magminyo na yun mo. Oh, Linda. Inan ako buhian ng bihana, kilisod na kayo. Nagkarabara sige ko kuyo-kuyo ini. Maunhan niya ko. Higtan ko lang gini. Congrats, bay. Congrats. Sa sulod adlaw, mamaya namin silang Pina. Ubantan ninyo ha. Bye, Dro, Lin. Aw, patik. Dili ko. Ha? Kuan ba? Dili ko makauban anang adlaw kay... kay may lakton mi si Lula sa pikas baryo. Tiyalig madugay mi sa pagpauli. May lakton mo. Anas ko ugis dito. Ay, sus! Kanugon, oy! Uban mong takta. Agang nagkaon. Di ba? Kung si man yung lutoon ni nanay ni mo, anak. Ay, labing siguro may pansit o humba, gina, no?
Ako lay daog tuba bay. Mga ikog tubang tatay. Oh, di may tampol ako alas inyong kasal, di ba? Tuba. Salamat bay. Salamat, Jo. Nakabiya na sila. Kamalipayon ni Pina. Samtang ako, marin akong mamatay sa kasakit. Simon, kaniadto pala nga mahal na taka. Apan mo ako igong kaisog sa pagsulti nimo sa batuod kong ibati. Kung gisultihan ta palang unta ka. Tingalig mahimo pang kita. Tingalig ako untang imo pagkaslan karon og dili si Pina. Apan karon kinahanglan ta nagkakalimtan sa dayon. Ug ilubong sa kalimot kini pagbatiya. Tay. Si atay. Pagtarong na ba? Katanong na ka. Mga ninapin sila si Simon na ba niyang nanay? Ay! Mari sila. Oh, mag-usam sila din eh. Mamalay lagi. May noon. Usa! Sa'yo malay! Kisa man? Ako, good. Kisa mamay? Kisa mamay? Si Simon lagi tay. Mao jud ni rason nga magbinyo na ko tay uy. Aron makalikawas ako nimo. O sa'yo mong gisulta? Mayo. Mayong gabi. Sam ka? Nana, Bigyan sila- kang florwas? Pagtarong na ba? Kinausam na ko naghiwi na ikaw. Papalusong tingang bayan na kamuhi mo. Tay, Kusme, may gabi diha. Baka dayon ba? kadiyatang nay. May gabi inay. Simon, Maayong gabi, Sab, day Pina. Si tatay mo. desa sud nay. Dayon mo. Pin? Dali, dayon. Ay, tempay! Inyong ko sila napak, oy! Oh. Biday! May gabi sa Sidro. Dali, dayon. Ay, salamat kayo. Tay. Tay, nana sila si nanay ug si Simon. Ako sad. O sa mga ko ikalagad ninyo lingan niya, mama. Ay, tuba ng bit-bit ni mo, do? Tuba mo lang, noy. Ni bahal, ug niya siya bagong abot. Kung siya gusto ni mo, ay kanang duha. Daan pagyug ko. Ay kilawan tagkuno na. O niya na, noy. Bak man tay kaon. Nagdagdaghang kaon sila si Abay Simon ug Nanay Luling, oh. Mga uno sa ta. Ay kaon lagi mo. Kay kanang tuba mo ako. Kusme, ani alagi mi kay... Ay pagkuha dito og baso pinakay tagayon ko na ning tuba. Tay, unya na inom ko. Para ako magang imno ning tuba. Oo, para inom na. Para imo sa... Pero mahimo pag sabutan taon na ang mahitungod sa kasal sa atong mga anak una ka mo inom. Kisa may magbakasal. Ay, sila si Simon o si Pina. Nga nung magpakasal man sila, hikog sila. Uy, Kusme. Tay, Magtipon. Ayaw ng kasal-kasal. Kiwa na laing kapaingnan. Buwag na gihapon na. tay. Yesterday, when I was young, the taste of life was sweet. Mga kasama, napiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay ng atong suwilanon. Hain na ang langit, dalit sa RMN Drama. Ug mo to kalisunod ang part 1 sa Hain na ang langit, no? So medyo mamaor sa no, naaga po'y langit ba, no? Ang bagong drama nga natapos, langit ka kilat ko karon. Hain na ang langit, no? So kining drama mga taon-taon na sa ninyo, pero ato lang ibalik para mapaminaw ninyo, no? Kay labi na itong mga wakasubay ni sa una ba, no? Makapaminaw balik, no? Ug itong mga bagong listeners makapaminaw sa aning maong drama, no? Og salamat kayo sa inyong pagsunod o paminaw, no? Og before mahuman ning vlog,
shout out ni Ma'am Life Journey, Ma'am Grace Blanca Flor, ni Angie Divina Gracia, Ma'am Gisoli, Ma'am Bill, Ma'am Cecil Rubin, Super Pop Girls, Chili Wong Stevie, Daryl Resurrection, katong wala itong mabasa, no? Silang Istayak og Ongol Toledo Vlog. Og shout out po ni Gios Gipmer og ni Amigo Gamiga Drama, no? Og kaninyong tanan mga kalisteners, salamat kayo sa inyong pagsunod ug paminaw, no? Og mora to. Sa sunod higayon na po. Thank you so much for watching. God bless atong tanan.